vlog. Welcome to my channel. Kan guys, ako ipakita na po din siya guys sa gahong paliya sa likod na munga day guys. Na pero kuan siya guys kanang mugbo, dili siya pareha sa tanguang paliya atong likod sa muang pantaw nga tagas kaayo. Niwang manggod ani dili nindot og kuan, dili nindot siya og kanang yuta ning likod na napod o may bunga guys. Nakoy napuupuan ni usa diya maot man kay murag giud nya day bunga pud usa guys. Tulo ni siya ka bunga, bali upat tong kinunhan day usa guys da nga mauton na nay buho nay buslot guys gi kuan daot ya magbubo day kuan ni karon sa palaya guys kay way bubo na di mo pay putot lain karagang palaya na guys so na agawang palaya upat ka punuan mga niwang man kay maot lagi agkuan maot ang iyahang yuta aning likod ya mo tong iyahang bunga duha plus dapay usa kani pero ako na ni siyang kuanon guys pupuon tong usa kay kanang masig hinog o kuan na maguwang na uy dara kwari be ala day usa ka putot na day usa ka putot guys. Ang hilak man ka sada guys ako na ning harbison guys oy kay nara guwapa kayo siya guys nga pagka kuan guys oh na mao ni siya gahuang ampalaya pugi Israel jud guys ja guys oh nakuha na nako guys ang giputol mubo siya guys di kayo tagas. Hi guys, mao din akong lutuon karong buntaga guys. Among isudan karong pamahaw. Kay wala ing sudanon guys niya, nakapalit man ko og utanon. Ato nang ilunod ang kuan guys, ahos. Then bombay. Dato sang kuanon. Then isunod na pod ang atsal. Kay magluto ta og sudan para sa among pamahaw karong buntag. Dingon lagi ako ang kuan, ako ang tiya nga sayo daw kuno ko kaayo nagluto og utan. Da mani sa paniud to guys ning akong giluto kay magbawd man pud ko ani akong niluto. Diya akong gisagulan og kuan guys, beef loaf nga wala nahurot namo, akong gisagol mayong gisagol, gi-recycle ako guys kay sayang pod guys. Kuan na tipid. Di ta magkusik-kusik kay mahal na kayo ang palitunon karon. Ngana ra ba na siya? Daghang walay gikaon guys. Bawal magusik-usik og pagkaon. Nga mag-recycle ta basta dili lang mapanon sang sudan. I-recycle maghimo og mga pamaagi para mapuslan ang sudan nga nasubra nga mix para sa uta nato nga sitaw and kalabasa.
Narato nang ilunod ang ato ang Hi, diyan si Bibi na mo. Hi. kalabasa. Okay. Hi. Nara, nalunod na nato ang atong kalabasa. Yung buhay. Mix, mix, mix dayon. Jay, ipawahira na to ang atuang kuan guys, atuang kanang sitaw kay gusto ko guys nga inigluto sa sitaw kanang green pabitaw siya, dili siya ma-brown. Ganahan ko magtanaw guys, murag ang may tabo siguro na guys, ang sitaw is murag i-half cook kay haron dili siya ma-brown. Mas lami siya tanawon guys nga green paghihapon ang sitaw. Moangay jud ko guys ngunana. Muna nga atong ipauwahi guys para dili jud ma-brown atong sitaw. So di ay nga mag-burnout ron. Sakto pod kay ato pamaning pa kuanon pa humukon ang kalabasa. Siya. Sa tanaw na ko sa kalabasa guys kay labo siya guys. Malabo ang atong ato ang kalabasa. Siya guys. Una siya guys, nga atong butangan og soy sauce. Nindot siya nga soy sauce guys, ganahan ko ani nga soy sauce kay lamian. Hindi man daw kuno ani. Naay pagkatamis-tamis gamay guys ba. Na atong butangan og soy sauce. Pang padugang sa lami sa akong giluto. Mo na sekreto guys, butangan atong soy sauce. Siya na siya, and then mix na pod. Okay. Diara guys, ato nang gilunod ang ato ang sitaw. Dili na nato na siya lutuon kayo guys para magpabilin siyang green. Nga gwapa siya tanawon ang ato ang sitaw. Walay sekreto sa pagluto sa sitaw guys. Kailain man po itong ma-overcook niya, ma-brown siya. As gwapa ang green gihapon. Nawa guys, ang resulta guys, diba lami kayo, half cook, lami siya kanon, basta wapa na siya tanawon guys. Sinigan luto sa tuang sitaw and kalabasa ginisa. Saba yung butangan og kuan guys, kanang Knorr cubes beef. Itong ibutang parang the more siya nga mo lami ang atuang ginisang kalabasa o sitaw. Malami na siya samot guys kay itong gibutangan og kuan Knorr cubes beef. Kapit na siya maluto guys. Pila ka minutes na lang. Ready to serve na ni siya guys. Mix na pod guys. Para mahuman na ni ato ang kuan, ato ang ginisa. Kay haron mamahaw na pod kami. Kay mag-prepare na pod para mo trabaho.
Kaon ka, be? Kaon na, be. Grabe. Ready to serve na guys. Mga ulam guys. Buyog ka lang.